Usa sa mga pagtulunan karon nga gihatag sa Ginoo nato og sa mahal nga Birhen Maria kini gyung batasan nato kun mopili ta. Kung kamoy papilion, hay may inyo ang bati o ang nindot. Kung kamoy papilion ba, ang bati o ang nindot? O, kana. Kung kamoy papilion, hay may inyong pilion ang lami o ang way lami? O, dyan na itong normal. Hay may inyong pilion magkalisod-lisod o maharuhay. Hay may inyong pilion mangutang o mangayo. Di, oy mangutang. Dali ra mangutang, uwaw mo ng pangayo. Di kita ganahan ana. Kanabitang muratag mahimong ubos, mahimong magkalisod-lisod, di kita ganahan. Muna si Jesus iyan ang gipanid-an kanang klasihas batasan og mitudlo siya nato og importante kaayong batasan na kung mopili ganita pilia gidtong ubos, labing ubos. Kung mopili ka sa nindot og sa bati, pilia gyung bati. Muna mga asawa gani mo, mga lalaki, pili atong bati. Ayaw tong gwapa. Kamusang mga babae, pili po tong batig naong, ayaw tong gwapo. Mga na. Ang but apil baka ning niya. Niya kung ang pari mo'y papilion, hay may pilios pari, way kulikta o na ay kulikta? Depende ra na gyud. Kaming mga pari mag-agad ra gid mi ninyo, pero nga mo ra jong ika-advise kundi gani mo muhog sa kulikta, peligro mong maimpierno. Kana ra gyud among i-advise kay inyo ba yan ang obligasyon. Og pagahulgon sa mos kulikta hay may inyong mga ganahang ihog ang labing gamay o ang labing dako. Sige, tubag. Hilong ng mga yawanon. O na, kung para ganis atong kaugalingon, gusto kita ang labing dako nga kantidad nga mo'y atong dawaton. Pero para na gani atong ihatag sa uban, ganahan kay ta nga ang labing gamay atong ihatag, ang labing dako ibilin. Kana ngilad na sad na nga batasan. Mao na ang pagpili, ang paghimog desisyon mga igsoon nga Dios nun kinahanglan gyud una sa atong kaugalingon, ato yung pilion ang para sa atong kaugalingon ba, ato yung pilion ang way lami, ang kanang dili nindot. Muna ingos Kristo, piliag yung labing ubos. Kaya nga naman kinahanglan kita nga humble. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, ingon siya, ganahan baya gyud kong maadto na kog langit, ganahan gyud kong makaadto naglangit, pero kay gusto pa mas Ginoong mabuhi ko niya, mas mapuslanon man para ninyo nga buhi ko, mao na magpakabuhi ko. Nindot ano? Ang iyang concern ba? Para gid sa uban, dili para iya, kay kung siya lang kuno'y pagbuton, ganahan na siyang mubiya din, kay kanindot sa langit. Lingi alang ko na inyong tupad. Ganahan mo magsigig tanaw ng naunga. Kana ba mga naong, kana mga buutan pagay ng naunga, kay sige nagsimba, bisag sayos buntag, katlabaw na tungwa gisimba-simba. Nyaan ka ning kalibutan na magpabilin, na mga daghan kayo mga marites, mga libakira, daghan kayo mga masupakon sa imong gusto, ganahan ka na, daghan pa kitag mga sakit, labi na karong murag medyo tiwasuno na kitag mga naong, lisod na taglakaw aning pata gani, mapandol na lang ta. Ganahan ka na, oy, kabati na. Pero matod pang San Pablo, kod baka ayo para ninyo, ako nang buhaton. So kung para sa kaugalingon, pilion na to ang labing ubos, way lami, ang labing bati para sa tong kaugalingon. Nga naman, aron atong ihatag para sa uban, ang labing nindot, ang labing lami, o ang labing hayahay nga kahimtang.
Kabantay mo din ngayon sa itong gibuhat sa itong parokya. Tanawa ang inyong gilingkuran. Ano sa mana? Labing bati o labing nindot? Sa atong makaya, labing nindot ta. Hini nga itong simbahan. Ano sa man labing bati o labing nindot? Oh, tanawa. Tanawa ninyo sa akong kwarto. Tanawa ko ditong gihigdaan. Labing bati o labing nindot? Wa man mo kasod. Ay sa magsud dito, madudahan niya ako. Alright, usahay ba? Ganing tanawa dito, operational naman na atong CR. Kanang bago, nag-blessingan na ni Bishop Ruben Labaho kagahapon. Tanawa to, ditong CR. Nakaadto na mo? Oh, tanawa dito, di ba? Karon ba, iguman, nga to mo. Tawa, di ba? Makaingon juga, di na ko ganahang muli sa amo. Di bitaw Ato yung gihatag ang labing maayo. Kay para man na sa publiko. Nagos Bishop Ruben. Yawa ko aning si Aragod. Di naman taganahan mulakaw aning mugawas. Yan ako, gawas lang sa Bishop. Kay mumisa pamangga dito sa kuan. Gihatag hindi maginaingong ni pero sa ato bang kapasidad murag mo ginay atong labing nindot wa gina nato medya-medyahe nya sa inyong pagpalit og slot unsa may inyong gibuhat labing dako nga mapalit o labing gamay ang ato rong halin sa atong karon na ra ba ni katapusan tong baligya aning MMTL. Ang atong halin as of yesterday, 4,391. Naapay 609 na nahibilin. Atong pakpakan, 609 na lang. So ato na lang ning ilahos og baligya hangtod ugma. Palapaso na tog jutay sa ato dining pista. Siguro jud kung inyo ning hotdog palit, no? Karon og ugma. Nga i-final nato ni Quintada ini ka Miyerkules atong tanawon og mahurot magining niya pero karong adlaw ato nang i-distribute ang mga bugas, noodles ug uban pa nya na himo na sad ang dako natong kaning kalihukan usas mga dakong kalihukan ang atong Grand Motorcade ug ang Pontifical Mass kagahapon dunay milagrong nahitabo. O unsa may milagro nakasaksi mo no nituang ang uwan samtang nagblessing ta dito uwan pa kaayo samtang nagmisa ta diri uwan pa kaayo pagdayong gawas sa atong Grand Motorcade mituang ang uwan pakpakan na to ang Ginoo karon ni uwan na sad unyang hapon ighuman na sad sa atong kaning high mass fiesta mass mag foot procession ta libot ngadto sa inyong paminaw muuwan o dili atong agdon ang mahal nga birhen dili makapausab sa atong hunahuna o sa atong pagtuo nga ang birhen pinaagi sa iyang mga kasuod sa Ginoo makahatag sa labing maayo para nato. Muna akong sige ampo kagahapon hangtod karon mahal nga birhen sayod gyud ko nga puno kas gahom sa Ginoo nya makapahunong ra gyud kaaning uwan aron may makamotorcade nga dili gyud kaayo mabasa apan bisan pag muuwan dili mausab ang akong pag-ila o pagtuo nga kaya ra gyud nimong patuangoning uwan. Mo na karon sa dinig foot procession nato ang ato sang ihangyo nga dili unta muuwan pero muuwan kay bao kita nga ang birhen makahimo ra gyud pagpatuang sa uwan nya kay giuwan man padayon ta sa atong foot procession di ba may na lang na kaysa maapil tas flash flood atong sakripisyuhan kay daghan ron sa tong kaigsuonan nga naigo niining kusog kaing mga uwan kalamidad nangamatay na luoy kayo so ang ato na sang iampo para sa nangamatay nga unta madawat sila dito sa langit mapasaylo ang ilang mga kalapasan nya sa mga buhi pa
makarecover unta sila, naauntay healing ang ila karong gibati, labi na gyud sa nawad-an sa mga mahal sa kinabuhi tungod ining kalamidad or nawagtangan sa ilang mga panginabuhian, labi na sa mga mag-uuba, mga mangingisda tungod ni ining maong kalamidad. Ang yawa porti nagyong hatag og kalamidad sa kalibutan, natural og man-made. Nga naman, jutay nalay nag-ampo, jutay nalay suod ni Maria. Kamo, suod mo ni Maria? Kinsay suod din ni Maria, tasa kamo. Kung sama din mo uban, kontra? Sus. Di mo suod. Ako, nahimo kong pari tungod sa mahal nga birhen. Kay mga 10 years old pa lang ko, nahimo kong Legion of Mary. Ug hangtod karon, kanang gugma nako sa Legion of Mary, naagid na. Nahimo kong Presidentes Curias Guadalupe, hangtod ni sulod ko seminaryo, hangtod na pari, kanunay kong spiritual director sa daghan mga presidya, mga curie ug senatos. Ana, munang naanan akong gugmaha, wa ko ka-establish dinis ato kung tungod kay pag wap ako'y 1 year nag-lockdown man ta sa COVID. So karon kay open naman akong i-declare ni ining kapistahan sa mahal nga birhen sa Santo Rosario dinis atong parokya, musugod ta pagtukod og Legion of Mary nga presidya. Pakpak. Mo ginay inspirasyon sa birhen samtang nagrosaryo ta karon sa atong biblical rosary, tukura ang Legion of Mary para pagsagang nining daghang mga kalamidad sa kalibutan. Dili igo ang imong pagpanindot aning parokya, ninduta gyud ang debosyon ngadto sa mahal nga birhen. So kamo karon nga gustong moapil sa Legion of Mary, naaman si Sister Nara, ato man ang treasurer sa Senatos of Cebu. Pagbutang mo listahan, Sister Nara, dihas gawas, palista mo, ilista inyo mga ngan, butangi og contact number. Kay mag-schedule ta og orientation to start our Legion of Mary. Unsa man ang Legion of Mary? Sundalo ni Maria. Sundalo, makigubat sa espirituhanong gubat sa kalibutan. Tungod anang Legion of Mary, nadasig kog eskwela. Tungod anang Legion of Mary, wa ko magbuhat anang premarital sex, bisag daghan kog nauyab sa una. Nang proud ko sa tigumon pa na nako sila tanan, tagsaon na ako pangutana unsa man nakabuhat ko ninyo premarital sex, mayong gina sila, wa bitaw father. May untag na apato. Salamat yun. Di ba? Tungod na sa Legion of Mary. Karon mga batanon, wa na debosyon sa Legion of Mary, siging tinukhangay. Luoy kayo, kana lang magbunyag ko panahon sa ato dinhing mga pistas, kapilya, o bisan dinis ato, siya na ka na magpabunyag na po, kabuk may lag na duhang kinasal. Ang uban, wagi mga kasal. Nga anong nahitabo man na? Napay uban mga nipis, pakaiglawas, sa manok pa, di pa maihaw, kay way unod, gakugos nagbata, gitukhang na. Mga way batasan. Nga dili pa kuno ready. Botang nababaway ka ng kanta-kanta diya, mga youth man na nato. Sus, liwat palang ana ang tanang mga batanon nga mga buutan kayo. Di mo to? Kana ba? Nga natong choir ba? Kamo na, Holy Rosary Youth Choir. Mga buutan ka na sila, mga gwapa mga gwapo, pero wag na sila magbuhat ana. No? No? Ana? Isa ko no, anak ko no. Wagi kayo ni Isa. Muna resulta. So, ato nang iyampo, atong himuan og kana bang maghimo ta og mga sundalo. Sundalo ni Maria, sundalo ni San Vicente Ferrer, sundalo sa kalibutan, aron makig-away aning mga yawanong influensya karon. Dasigon sa nako ang tanang mga Legion of Mary, mga COM, kanang mga mga Don Rosarian, lihuka na ninyo ang inyong tanan nga mga
debosyon og mga kalihukan kay mao nay paagi nga masuod tas mahal nga birhen og himuan ta niya og panalipod. Kay karong kalibutan na di na ni nato mabuntog pinaagi lang og atong scientific skills and excellence. Tanawar ko ng Russia o ang Ukraine o uban pang mga excellent, mga nindot kay mga nasod na naggubat na. Wa kapugong sa ilang garbo, sa ilang yawanon nga mga kinaiya nga makapatay o kinabuhi. Wa kapugong nga naman, way Ginoo ang kasing-kasing, wa masuod sa mahal nga Birhen Maria. Muna nining atong pista karon sa Birhen sa Santo Rosario, ang atong himuong legacy. Sugda nato pagtukod ang Legion of Mary, unya kadtong mo signify congratulations, pero sinugdanan lang na ang nindot gyud nga motambong mos orientation og sa mga weekly meetings unya pohon hangtod ta mga matay. Na akong iyaan, namatay to, akong gilubong kagahapon, auxiliary to siya sa Legion of Mary. Gikan pasbatanon hangtod na lang namatay. Nasay akong iyaan nga among katikista, mo ginay organizer sa Legion of Mary. 86 years old naman tingin na siya karon, Nini Dulce. Ako sa tong giingnan paglubong atong niaging adlaw pag Huwebes, akong giingnan. Na diyan na say mosunod kani patyono na sad ni. Pero siguro gyud ko nga dawaton is langit kay grabe kay ang iyang agi, nakapapari gunig pag-umangkon. Nakapamadre pa gyud og pag-umangkon sa pag-agawan, naman ko igagaw sang madre. Tungod anang iyang pagsigig tudlo sa Legion of Mary, bisan grade 3 ra na siya. Mura grade 3 ra man tingin as ni Dulce, maglisod og basa, pero ang dedication grabe kayo. Usa gyud ka tinuod nga sundalo. No? Una ato nang himuon kay matod pa ni Kristo, ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos. Pero unsa may itong buhaton aron mahimot ang mapaubsanon, pilion nato ang labing ubos. Pilion nato ang pagsunod ni Maria kaysa pagsunod sa kalibutan. Himo manindog ta